Matag usa ka nato adunay abilidad nga makatabang sa pagpaubos sa mga kaso sa COVID-19 sa atoang nasod. Samtang nagpadayo ng mga lokal nga kagamhanan sa pagpalawig sa implementasyon sa prevent, detect, isolate, treat, reintegrate nga estratehiya, ang atong pagsunod sa mga minimum public health standards o mga safety protocols mao ang pinaka-epektibong pamaagi aron malikayan ang pagkaylap sa maong virus. Dunga natong sugpuon ang pandemya. Ang kaluwasan sa usa mao ang kaluwasan sa tanan. Pahinumdum gikan sa Department of Health.